Mayang adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Kini daw sabi niyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Para paghatod kaninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi sa atong igsuon nga usa sa atong mga subscribers sa YouTube channel na to. And talking about subscribers, please, kung bago pa lang ka na itong page, nato ang YouTube channel, please subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bago na tong istorya sa tuang YouTube channel. And of course, kung ginas mo pada sa inyong mga istorya sa kinabuhi nga maghatag og inspirasyon sa itong mga kaigsunan, please ipadala na ninyo sa papajoesuperb@gmail.com. Tanawan ninyo ang link sa below para makuha gid ninyo ang kompletong address na to, atong email ad. So, karong adlaw, lain na sad nga istorya nga tagad to pagtagad sa usa na to ka subscribers nga tawagon na nato sa pangan nga Jaime. Nga naguluhan og pasaylo ako. Usay gamit sa imong paghinulsol kung di nagyud ka pasayloon sa usa ka tawo. Mabasol ba nimo ang tawo nga napasakitan nimo sa makadaghan? Kasagaran mahitabo sa matag usa nato nga di nato makita ang value bitaw sa gold nga nara sa to ang kilid. Kay busy kay ta pagpangita og silver nga tuwa sa laing lugar, tuwa sa layo. Pirmi natong i-taken for granted ang usa ka tawo o butang kay kibaw man ta nga nara siya pirmi diha para nato. Dili na siya mulayo, di mawagtang, pero makalitan na lang ka nga sa usa ka pamilok mahanaw lag kalit ang tao nga imuhang gi-expect nga di mawagtang. Kanang di na siya pwede nga magunita nimo. Wala kay mahimo, igo na lang ka sa pagmahay nganong nabuhat mo kadto. Mao ni siya ang istorya sa tong igsuon nga si Jaime. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug mayong adlaw pud sa imong mga avid nga mga followers and subscribers sa imong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Itago lang ko sa pangalan nga Jaime. Taga Mindanao gyud ko Papa Joe, pero tungod sa kagubot dito nakahukom ang among pamilya nga mobalhin na lang sa lain lugar ug mao na rason nga napadpad mi sa Bohol. Ang tibok namong pamilya nagpuyo sa Bohol ug ako dito na pugko nakahuman sa kong pag-eskwela sa high school. Human sa kong graduation nakahukom ko nga mulangyaw. Moadto og lain lugar para mangita og kaayuhan. Napilihan na ako ang syudad sa Sugbo nga mao'y akong taakon. Ug tuod man nakataak jud ko og Cebu. Nitipon ko sa akong maguwang nga naanapod siya sa Cebu nagpuyo ug nagtrabaho sa MEPSA. Sa Lapu-Lapu. Ang ako maguwang ang nangitag paagi nga makasud ko og trabaho sa usa ka mall. Ug tuod man, nadawat ko isip usa ka bagger sa usa ka supermarket, sa usa ka mall. Una babae nga ako nauyab sa Cebu kay nagpangan og lani. Sinaligan sa tubigan sa mong boarding house. Actually, mo'y nibuhat og first move. Kumbaga, sa ilang term, mo'y nibuhat sa gitawag og pinagbawal na technique, Papa Joe. Para lang mapaduol siya nako. Siya mismo mo'y nangita og pamaagi nga magkaistorya mi. Magpapansin siya nako pirmi. Sumauto kay laki po lagi ang inyong amigong Leon, wa makagwanta sa offer sa karnero. Og nahitabog yun, anda kong pinugnuay sa Leon o karnero, Papa Joe. Okay naman po dinuon kay galante kayo si Lani. Maghatagan siya kwarta nako, mao nga dako kay advantage sa akong side kay bago biya akong salta sa Cebu. Nya, gikan pagyud sa pobreng pamilya sa Bohol. Nagpadayon nga mong relasyon ni Lani hangtod nga usa ka adlaw ni ana sa akong trabahoan. Naila-ila na ko ang laing babae nga usa ka cashier. Ug taguon lang pud nato sa ngan nga Mary Lou. Dili unta ko gusto nga mahimong unfaithful nga tukang Lani kay bisan ug wa kay ko'y love niya maghatagan man gud siya nako og kwarta. So matawag nga dun ako'y dakong utang kabubuton kaniya. Pero sa may mahimo ko nga wa magyud nako mapugi nga mopitik ang akong kasing-kasing sa akong bag-ong nakaila nga si Mary Lou. Mabasol ba ko ninyo kung mahigugma ko kang Mary Lou? Dili na ko malalis ang akong heart nga for the first time na in love kong babae. As in love kaayon nako siya nga murag nawala nako
Unawa ko sa gani nga kaugalingon akong paminsar, Papa Joe. Nasulti kini. Nako. Di ang usa ka adlaw niya na magtuman sa ngamong relasyon ni Mary Lou. Pero nadiskubrian nako nga nadi siya laing uyab nga kauban rapod namo nga usa ka bagger. Murag feeling nako na wad-an akong interes nga kang Mary Lou. Gusto ko siya nga buwagan. Pero o siya mismo ang gusto mo buwagan eh. Pero wa ko mo dawat nga magbuwag mi. Kay na-obsess na ko nga kang Mary Lou. Kay nihawa ko sa akong boarding house ug nibalhin duol sa mall nga akong gitrabahoan para mabantayan lang nako siya nga pasud og gawas sa ilang trabahoan. Kung wa ko'y duty, magkatang-atang ko sa employees exit kay kibaw man ko kung asa siya moagi. Ug didto ako nakit-an nga nagdungan sila paggawas. Si Mary Lou gyud ug ang iyang uyab unya loving kaayo silang duha. Nagpangusmo na ko sa kasuko, Papa Joe. Nilakaw ko og nangita kog imnanan. Dito sa sud sa imnanan samtang nagtagay ko, niabot ang akong amigo nga sigig agni nako sa ginadiling droga. Ug tungod kay sobra kay ko ka-down ug problematic ang akong kasing-kasing, nitry ko gamit sa pinagbawal na gamot. Unya ni tabako na sad ko og marijuana. Unya diyang sabog na jud kay ko, akong giat nga ng uyab ni Mary Lou. Kaila ko sa mga lalaki kay kauban ra gani nako ni sa trabaho. Nakit-an nako nga kung magkasugat na mi sa daan, mao nga ni action kog kuot sa kong hawak. Dungan sa pagbulhot o pagbunot sa kutsilyo. Kay plano nako siya nga dunggabon. Pero sa kamigo nako ang nidali og hawid nako. Kabantay ni siya nga lain akong plano. Iya kong gipugngan sa akong gustong buhaton sa akong karibal sa gugma ngadto ni Mary Lou. Wa ko mo lampos nitong gabi una kay napugnan man ko sa akong amigo. Pero di ko mohonong hangtod nga di ko kabahos sa maong lalaki, Papa Joe. Pagkaugma, ako na po siyang giatngan. Og dihang naduol na siya nako, nikuot na sad ko sa kutsilyo og isog nga giatubang ang maong lalaki. Pero kalit nga dunay nito nga laing 5 ka mga lalaki og ila kong gialirungan. Kay bawo naman sila nga init kay ko sa ilahang amigo. Pero wa ako mahadlok eh. Isog kay ko. Labi na og nakasuyop ko. Di ko mahadlok ninyo. Bisan og magtabang pa mo. Ha? Kamu patanan. Pili lang. Unsa man, tagsa-tagsa o dungan mo hasmag nako. Syagit ko pa ngadto nila. Di ko kumatras nila bisan og unom pa sila kabuok. Unya naginusara ako. Feeling nako superhero ko. Sa salida ba nga bisag tabangan pa ko nila, di jud ko mapildi. Pero salida ba ito, Papa Joe? Unya reality ning ako Klaro nga pildihon gyud ko kay nag-inusara rabi ako. May nalang gani kay di ay hapit na gyud mi nga maghasmagay. Niabot ang ako mga amigo nga manuyupay pod nga sama nako. Nagbarog sila sa akong kilid ug andam og tagana nga mulaban diri kanako. Mao to nga nahadlok sila og niatras. Pagkaugmana, niabot ang balita nga kagubot dito sa among HR. O ang ending, kaming duha sa akong karibal o usa ka babae ang gitaktak sa trabaho. Wala ko'y trabaho, Papa Joe. Pero okay lang kay dali raman kayo mga apply. Mga apply og lain kay naswito na ko sa pasukot-sikot diri sa Cebu. Okay ba na pugko nga mga apply. Nadawat ko og lain nga trabaho. Kasagaran, mga mall o department store lang gihapon. Mao na ako masudlan, pero mao lagi na, di ko makatigom sa akong sweldo. Kay igo ra na akong isuyop. Unsaon nga, magpangita naman ang akong lawas. Suyop diri, suyop didto, babae diri, babae didto. Daghan na kay kong nauyab nga mga babae. Og tanan gyud, ako gyud nahilabtan. Usag adlaw niya to kalit nga nitunga nga ako maguwang sa mong boarding house. Hoy, Jaime, naunsa man taon ka oy? Kabadlungo naman nimo diri sa Cebu. Usaman gubuo na gyud nimo na imong kinabuhi. Kanay mong bisyo. Matud pa sa akong maguwang, Papa Joe. Lingaw-lingaw ram niya ako, kuya. Palabay sa panahon ba? Samtang nagpaabot sa lain akong gi-applyan. Tubag ko pa. Muna nga wala ka nakapundo og trabaho kay sige naman kagbalhin-balhin. Dali, kuyin na ako. Mga ito taglapo-lapo. Pasudlon ti ka og trabahoan dito. O sa akong gitrabahoan sa MEPSA. Matod pa sa akong kuya, Papa Joe.
Mao to Papa Joe nga nakatrabaho gyud ko sa usa ka kompanya sa MEPSA. Okay ra akong trabaho ug kutob sa kong mahimo, naglikay nako nga makasuyop. Pero naagyo mo galgal nako. Matintal gyud ko. 1 month na ko sa akong trabaho sa MEPSA dihang nahibaw-an nako nga ang akong mga ginikanan sa Bohol nasayod na sa akong pagkabuang sa akong bisyo. Akong mama ug papa nilarga gyud in taon padung diri sa Cebu para tambagan ko. Dong Jaime, mga tiguang na yung taon mi, mong mga ginikanan nimo. Ayaw na may hatagig kaguhol, dong. Pag binota na, dong, likayin ang bisyo kay tigyo na maayo. Muni makaguba sa mga pagkatao. Tambag pa nila ni mama ug papa na ako, Papa Joe. Niya to tagnaa nga, di ako sa tubangan sa akong pobreng mga ginikanan, naluoy kay ko nga nagtanaw nila. Nilargan lang yun sila para nako, para lang yun tambagan ko. Pasaylo ako, ma. Pasaylo ako pa. Sige, ako isaan niyo sa inyong tubangan ng muhunong na ko sa kumbisyo. Matod ko pa. Og nalipay ako mga ginikanan kay buutan man kayo ko. Nga ni-promise nila nga di na ko magbisyo. Nibalik silang Bohol nga happy sab kayo. Nagtuo sila nga mausab na ko. Pero ni-stop lang ko og 1 month. Kay wala na ko nakasuyop. Pero kining akong mga amigo lagi, mo'y motintal na ako. Di gyud ko makabalibad, mao nga padayon lang gihapon ko sa ako nga pagsuyop. Ni grabe pa hinuon. Tungkol sa akong bisyo, napiktahan po ang akong relasyon sa mga babae nga akong mauyab. Puros mga way klaro ang akong mga karelasyon. Pero diyang niabot sa kinabuhi si Jenny na usab ang tanan, Papa Joe. Si Jenny, usa ka single mom, unya, permi siya nga makitaan na ako nga maghilak. Sa among trabaho, ana, kay kauban naman po na ako siya sa trabaho. Makabantay yun ko niya nga magtago niya, kada bitong wa kay tao niya adto mo hilak. Pila na ko kaadlaw nga nag-obserbar nga masulubon kayo siya. Mao nga usa ka adlaw niya na ako siyang giduol. Need kag panyo. Pangutaan ako pa nga to kan Jenny og nitanaw siya nako og nahibong nga naunsa ko. Sige mo ko hilak, Jen. Dahil panyo, trapuhi sa naymohang mga luha. Matod ko pa o gidawat ra mapud niya. Unya, gitrapo sa naong nga basa kayo sa luha, Papa Joe. Dito ako siyang gipangutana nga ano sige siyang hilak. Ang iyang tubag kay nagbuwag mi sa amahan sa akong anak kay nagbinuang day siya nako. Oh, okay. Mas mahinuna nga ni bawaan nimo mintras wala pa mo makasal dyan. Tubag ko pa nga to niya. Feeling taur kay ko, Papa Joe, atong panahon na nga murag kinsang mayuham nga manambag. Dili lagi mi kasal pero nama mi anak. Nabi mi anak, di ba? Unya lahi gyud na kung ang babae na paangkan lang, unya way mo seryoso nga lalaki. Matod pa ni Jenny. Pero dali kay ko nakaingon niya nga, di na tinuod uy. Ako, sa akong part, di ko magmahin og doon na pa'y anak ang babae. Basta, buutan lang siya nako. Og nitanaw siya nako, og ni smile. Salamat kay Jaime ha. Gipagaan gyud nimo akong gibati. Dito nagsugod nga medyo maayo na siya og tinagdan nako kay before man gud maldita kay siya. Pero sa kadato ni maayo na siya og managad na siya nako. Magkapin sa tuig na ko nga nagtrabaho sa factory sa MEPSA diyang nagkahinay-hinay og down ang among kompanya. O ginamanam na mi og taktak. Ang mga trabahante dito gipang taktak na og usa nako ato, Papa Joe. Tungod sa akong kaguol nga nawad akong trabaho, nagkasabot mi sa akong amigo nga magtagay sa ka bar nga duol lang sa Tamiya. Sa may Lapu-Lapu. Pagsud na mo sa bar, diha si Jenny. Sa laing lamesa og doon na po siya laing mga kauban nga nasiyang table. Pagkakita niya nako, ni smile siya og nanagadayon siya nako og nag-istoryahan na imi. Maayo kay tamis na kay smile na ako karon. Naka-move on na siguro ka no. Matod ko pa nga to kan Jenny, Papa Joe. Wala pa kayo ko ka-move on. Oy, totally, Jaime. Mao gani nga, galingaw-lingaw na ko diri sa akong kagalingon sa sud sa bar. Magbar-bar ba panagsa? Aw, kung mao na, ugma, na-discourse man daw eh. Maglingaw-lingaw na punta. Matod ko pa. Sumaw to, Papa Joe, nagkasabot mi nga manisko sa Mandawi pagkaugma. Ug tuod man, nagkakuyog yun mi pagkaugma. Pero human sa disco, kadlawon tong dako, doon ako'y gihagad niya, Papa Joe. Kuyog ta.
Kuyta sa boarding house. Matod ko pa. Magunsa man ko sa imong boarding house. Medyo pa cute pa niya nga pangutanan nako. Pero nisunod na po siya nako. Para mo sakay og jeep. Nikuyog si Jenny nako sa pribadong lugar and of course, alabs na siguro. Unsa pa may angay expect nato nga may tabo. Wa naman siguro lain pang buhaton ang duha kanila lang nga gutom sama sa mga wild animals. Niyadtong kadlaw na nahitabo ang dakong bugno sa leon o karnero, Papa Joe. Yes, Papa Joe, doon ay nahitabo na mo ni Jenny bisan og wa mi relasyon kay wa biya mi nagkauyab. Pagkaog mas gabiya na nakalitan na lang ko nga kalit lang siya nga nitunga sa kong boarding house o sa kong nahuna nga basin o gigutom na pod ang karnero o gustong mo hab-hab sa leon. Padayon gihapon ko sa kong bisyo ug padayon po ko sa among MU ni Jenny. Nga murag kami, murasad og dili. Halos kasagaran man hinuon sa akong mga babay, walay klaro. Musugot man po sila nga, dadon nako sa boarding house. Sama nitong usa ka gabi nga lain na sad nga babay ang akong na ila-ila dayon gidala nako sa boarding house. Kay mukuyog man po siya. Ni aksyon nagyugog untag ingkit ang leon sa lain na sad nga breed sa karnero. Pero wa madayon kay dihay na nuktok sa pultahan. Jaime! Jaime! Abli ni pultahan! Kibaw ko nga nagdala kag babae diha. Kabaw ko nasa sud. Tingog ni Jenny, Papa Joe, nga ako nadungog sa gawas sa among kwarto. Di ko gusto nga mag-iskandalo, mi. Mao nga ako na siyang giablihan, gamay rabi ang akong kwarto. Way kataguan ng babae nga akong gidala dito. Mao nga nag-abot yun sila. Sila si Jenny o nag-face-to-face yun sila. Pagsulod ni Jenny, nihilak siya taman nga doon na siya gisulti nako. Jaime, pagpilit na mong duha, anong bayhana? Kana siya o ako? Buntis ra ba ko sa itong mamahimong anak? Matod pa ni Jenny, Papa Joe. Dito pa ko kay Bao nga mabdos na di ay siya. Wa ko ilaing choice, syempre pilion nako ang nagsabak sa mong anak, Papa Joe. Fast forward, nag-live-in namin ni Jenny, unya dihang dako na ang yantiyan, ug mga nakay na, nag-leave siya sa trabaho mo nga naa siya tibok adlaw, ug nasaksihan niya ang pagsigi nako og suyo. Kibaw na ko nga nagbisyo ka, Jaime. Sa una ra ko kabaw, anak, pero sukad karon nga ni anak ko, di ko gusto nga musugot pa ko nga nasa kong atubangan, musuyop ka, ha? Matod pa niya, Papa Joe. Stricto na kayo si Jenny. Bawalan naman ninuong ko. At first, nipatuo ko niya, pero wa ko ni suyop og pila ka semana, pero di gyud mahimo eh. Kay magpangita na gyud akong lawas pinagbawal na gamot, Papa Joe. Nisuyop gyud ko sa iyang atubangan. Puwerteng sukuan ni Jenny. Naglalis mi. Unya, ang lalis na imong akong away. Unya, isog naman kay siya, mao nga ako siyang nadapatan, bisan og buntis. So kada to nga makadapat na ko niya, kausa, nag-anad na ko. Kadabadlong na ko niya. About sa kumbisyo, masuko na ko niya. Nga no ko nga, yung mo kundidan, kinsa man ka? Asawa ti ka? Singhag pa na ko niya. Dungan sa pagdagmal na ko niya. Madapatan gyud na ko siya physically. Og niya tong mga higayuna, dako na siya tiyan. Og mga nakay na. Muminor man pug ko sa akong temper, Papa Joe, kumubaba na ang akong tama. Magbasol ko sa akong pagpasakit niya, pero mao lagi na. Basta high ko, isog ko, og di jud ko makakontrol sa akong kaugalingon. Og permi ra gyud nako siya nga mapasakitan. Hangtod nga niabot ang time nga gipanganak niya ang among kamagwangan nga anak nga usa ka baby boy og nalipay ko kay tatay nagyug ko, Papa Joe. Naningkamot ko nga pagka-responsable nga pagkamahan kay wa danti og pila ka buwan na mabdos na pud siya og balik unya ng anak og lain bata og this time baby girl. Dito nakahukom ko nga mangitag trabaho sa akong pamilya kay duha na kabuok ang akong anak. Nakatrabaho ko sa ka kumpanya pero usa sa ilang requirements para ma-regular ko mao nga magpakasal mi sa akong ka-live-in. Di kay mag-live-in lang. Sumato pa Joe nagpakasal gyud ni Jenny. Actually dili kay para ma-regular ko sa akong trabaho nga mao akong himong rason nga nang magpakasal ko o nagpakasal ko kang Jenny. Na-realize mo gud nako nga angay nako siyang bawsan sa pagkabuutan diri kanako ug sa among mga anak. Nahigugman ako niya og labod kay nako ang akong mga anak. Nagpakabuutan ko, Papa Joe, as in a loving husband ni Jenny.
o responsable nga pagkaamahan sa among mga anak. Pero kung kanus ako nagbinutan, hapit man po hinuong ko kuhaan ni Lord. Hilig magugog grade ride sa motor, Papa Joe. Unya usa ka adlaw na kay lagi mao akong kalipay. Pagsakan ako sa TCH o Trans Central Highway. Kusog kay ko pagpadagan sa motor o gawas nga kusog pa hubog pagyud ko ato. Lutaw na kayo ko sa akong pag-drive sa motor ug kalit lang kayo panghitabo nga nibangga na day ko sa usa ka auto. Abi gyud akong mamatay na ko ato kay dako kay kadaot sa akong lawas ang maong aksidente. Pero tinod gyud ang ilang gingon nga masamang damo matagal mamatay. Kaya nabuhi pa ko, Papa Joe. Si Jenny, siya ang nagatiman na ako sa ospital. O sa diyang nakagawas na ko sa ospital. Dito ko ni samot pag-appreciate sa iyang kabuutan nga pagkaasawa nga bisan og bati ko nga pagkabana pero giatiman ko niya. Kung nakalikawas ko sa kamatayon pero wa ko kalikay sa bayranan sa damages sa auto nga ako ang nabanggaan. Nagkautang-utang mi og dako nga kantidad para lang makabayad sa tagiya sa auto. O as usual, si Jenny Permi ang ako masaligan. Siya'y nitabang nako pagpangita og kwarta. Pagkaswerte gyud nako sa akong asawa, Papa Joe. Nakalingkawas ako atong problemaha, Papa Joe. After 1 month, nibalik na ko sa akong trabaho. Second life na to nako. Pero ang wa na ko damaha nga, doon na po'y laing babae nga ako ang masugatan. O tawagon na nato siya sa pangan nga Miss Beauty. Guwapa kay siya. Mao gani nga gialyasan ako siya og Miss Beauty. Kay gawas nga guwapa, sexy pagyud. Daghang kay nanguyab niya nga mga lalaki og naibog niya pero naglibog ko nganong ako pa ang iyang gisugot. Hinuon ko niya nga minyo ko. Sa gikaingon ko na nga sa mauyab na ko, di gyud ko musugot nga why mahitabo namo. Hangtod nga mo nalay ako nabatian sa kong kagalingon nga mas love na ko si Miss Beauty kay kang Jenny. Nagtago-tago mi sa mong relasyon kay di ko gusto nga makahibaw siya nga minyo ko og dunanay mga anak. Pero wa magyuaso nga makumkum. Nakahibaw gyud si Miss Beauty. Dugin na day ko nimong gibuang Jaime no. Pangutana pa niya nako. Samtang nagsigi og hilak. Sorry babe. Unsaon nga di man ko gusto nga masakitan ka. Unya di ko gusto nga mawa ka nako kay babi ako nga huwagan jud ko nimo og masayod ka nga pamilyado ko. Sayop ka Jaime oy. Di ko mubuwag nimo. Ikaw ang akong pabuton. Pagpili na mo, ako or ang imong asawa. Pahunat pa niya nako, Papa Joe. Ang buto sinasud sa kong utok nga si Miss Beauty manuon ang akong gipili. Kung mao na nga ako ay imong gipili, tipon rin ako. Matod pa niya. Unsa pabiyaan nimo ko mga anak? Pangutan ko pa. Imo na silang mga anak. Pwede ka mo bisita nila. Pero kung gusto ka nga magpabili ng atong relasyon, ari kapuyo nako. Gipili gyud nako si Miss Beauty, Papa Joe. Akong gibiyaan si Jenny ug ang ako mga anak. Nagtipon nami ni Miss Beauty. Murag asawa ug bana na. Ug grabe kay akong kakonsensya ato. Gibuhat nako sa akong pamilya nga pag-abundan na nila murag dako jud kayong kargo di konsensya nako, Papa Joe. Siyo gunahuna kang Jenny ug sa akong mga anak. Usa ka adlaw niya to gibalita nga dunay kusog kayong bagyo nga moabot. Ang bagyong Yolanda. Ako una-huna, tuwa lang kang Jenny ug sa akong mga anak. Wa na ko nimutang mao nga ako silang giadto sa ilahang gipuy-an para akong i-check kung okay ra ba sila. So kaniya to, maayo na og tinagdan si Jenny nako. Murag nawa na siguro ang iyang kasuko diri nako. Pwede ra ka moari diri. Text pa ni Jenny nako. Mo nga nidali kog adto sa ilaha unya nakalugar min duha. Nahitabo na pod ang binugnoay sa legit nga leon ug karnero, Papa Joe. Di kay kausa ra nahitabo. Kadaghan gyud kay siya may mo text nako nga padtuon ko. Inigumana mo ni Jenny adto na pud ko sa akong ka-live-in nga si Miss Beauty. Hangtod nga usa ka adlaw niya na nakistorya si Miss Beauty nako. Jaime, kibawi ako nga magbisitaan kasi mong asawa. I mean imong ex-asawa. Og dili po ko bugo nga wag yun itabo ninyo ha. Matod pa niya. Ha? So, unsa may gusto nimong mahitabo? Buwagan ko nimo? Pangutana ko pa ngadto niya. Buwagan ba, uy?
Dili Jaime, uy, dito magbuwag. Hinuon paligunon pa nato atong relasyon. Kay magkaanak naman ta. Buntis ka? Nasyak pa ko nga nangutanan niya. O Jaime, 2 months na kong tiyan. Ug matod pa ni Doc nga morning nga time nga angay gyud ta nga mag-amping kay first trimester ni delikado kuno nga makuha ang bata. Mga ayaw jud ko hatagi og kaguol Jaime ha. Focus ta sa tuwa kay hapit na ta magkaanak. Og di-focus ko ni Miss Beauty Papa Joe. Akong ihatag niya kung siyang gustong kanon. Wapo ko niya to kang Jenny. Bisan og mo-text siya nako nga iya kong paadtuon. Hangtod nga usa ka adlaw niya na gitawagan ko sa paryente ni Jenny nga naako na siya sa ospital. Na-admit. Nidali ko gadto sa ospital para adtuon nako siya og naunsa si Jenny. Og dito pa nako nahibaw-an nga mauday nga na hospital si Jenny kay nakuhaan siya. Buntis po di siya unta sa among ikatulong anak. Pero wa na. Nakuha na ang bata og gibasol gyud nako ang akong kaugalingon. Ako gyud hinungdan ngano nakuhaan siya. Tungod sa kaguol ni Jenny nga iya halang gilom-luom. Nakahila kong taman na to, Papa Joe, og sangko sa langit ang akong pagmahay, Papa Joe. Ngano nabuhat man to nako kang Jenny, ay kabuutan niya nako, pero sabay akong gibawas niya. Kasakit. Kasalbahis na ko pagkatao, eh. Wa gani ko kabaw nga, ni mabdos na siya. Selfish ra kayo ko. Mo na'y na-realize na ako sa akong kaugalingon, Papa Joe. Niuli ko sa mong gipuy-an ni Miss Beauty og ako siyang giprangkahan. Uli na lang sa probinsya. Matod ko pa, nga to niya. Nga naman, kunya magkalagyo ta, Jaime. Mag-uol ra ba ko, wa ka. Ingon ra ba ang doktor nga di ko pwede mag-uol? Magbuwag na ta, babe. Kaya mo balik na ko sa kong asawa o akong mga anak. Matod ko pa niya. Nihilak siyang taman, di siya gusto nga magkabuwag mi, pero ako naman yun ang desisyon. Wala na si Miss Beauty. Nakauli na siya siyang probinsya para ato ipadayon ng iyahang pagmabdos. Unya, ako, niyato ko kang Jenny. Free na ko sa kung gusto nga makipagbalik niya. Jenny, nagbuwag na mi sa kong uyab. Mubalik na ko nimo. Magsugod ta sa bagong kinabuhi. Kauban na itong mga anak. Excited ko pa nga sulti niya. Pero si Jenny, igulangan ni isang kilay. Kung si pagtuon mo na ako, Jaime, bulingon kay pwede rin mo balikan anytime. Nga, kung imong gustong labhan. It's too late, oy, Jaime. Di na ako ganahan nimo. Human nakuha ang atong anak, gikalimta na tika. Pwede ka kakabisita sa imong mga anak, pero ayaw na pagdahom nga makipagbalik pa ko nimo. Matod pa ni Jenny, Papa Joe. Sakit kayo ka bang feeling nimo nga gusto na ka nga magbago, kano sa pagani ka nga nakarealize nga si Jenny Gudea nga akong love, siya na po ang nidili. Pero wa ko ni give up. Ako siyang gipanguyaban. Hatagan ako siyang flowers, invite na ako siyang mga on sa gawas, manimba mi, kuyog ang among mga anak. Mukuyog naman po siya. Diri ka nako. Mas mayo na ang iyang tinagdan nako. Di na ko niya kasukan. Sa kung nahuna, gamay nilang ko ang malukmay na si Jenny kung makigbalik na siya nako. Pero sayop ko, Papa Joe, kayo sa kaadlaw niya na doon na siya gisulti nako. Jaime, mo trabaho ko abroad, ikay bantay sa mga bata ha. Matod pa niya. Na siya ko kay di ko gusto nga mularga siya, nga malayo na noon siya namo. Ako siyang gipugngan pero di na gyud siya magpapugong, Papa Joe. Kay mo abroad gyud kuno siya. Mao to nga nakalarga gyud si Jenny sa laing nasod ug nagtrabaho na siya didto. Samtang ako mo'y nagbantay sa among anak, hoping paghihapon ko nga magkabalik mi. Maybe kung tuwa na siya sa gawas, layo na ako, basin og mingaw na siya nako. Wa ako masayop sa akong pagtuo. Nga mingawon siya nako kung tuwa siya sa gawas. Kay nagbalik gyud mi mga pila ka months. Happy na kay ko sa pagka himtang namo og nagpakabuutan jud ko pag-ayog taman. Giyatiman gyud nako ang among mga anak. Ni focus ko ngadto nila. Gibiyaan na pud nako ang tanan nakong bisyo. Pero karon tuiga lang nga 2024 nasakpan nako nga dunay laing uyab si Jenny. Dito sa gawas, na siya laki dito o gibugan na pug ko niya kay di na jud kuno siya nako. Gibuhat nako ang tanan. Nihila ko, nagpakiluoy niya nga dili lang niya gubuon ang among pamilya. Kung kanus-a nga okay na ko, o kanus-a nga nagbalik na mi unta,
Siya na po na niguba sa among pagpuyo. Pero, wa ko ni judge niya. Kibaw ko nga dunay rason nga nabuhaton niya. Sama pud nako nga gibiyaan ako sila. Jenny, kung makakita ka ning video ni Papa Joe, pasaylo ako. Please, balik na namo. Pauli na sa Pilipinas kay di ko gusto nga mawagtangan o ginahan ang atong mga anak. I love you so much. Please, balik na namo. Papa Joe, kini akong istorya, akong gisuwat sa pamasin o pinaagi ani siguro makarealize si Jenny nga dili pa ulahi ang tanan. Dawaton pagyapon nako siya. Sama siya pagdawat nako. Kiniadtong ako pa'y nakasala niya. Gisuwat ko ni para makuhaan og leksyon sa ubang mga lalaki nga di magdinaw og babae. Di magpakahayop sa laman nga bisag kinsa na lang patulan. Daghang kayong salamat, Papa Joe, sa imong pagbasa sa kung suwat tampo nga bisan og dili ni happy ending. Pero isip tao nga makasasala na ginuklog nako sa akong mga sala. Hinaut pa unta nga mahatagan pa nimo, Jenny, og laing chance. Daghang salamat, imong magtatampo, Jaime.